Usa may mix mulag. Mulya part. Kabalo mo part. Lot. Mo ni ginatawag ng mega mix. Sa mga gamit, dumulag. Isa naman kang part ka ba nga? Banin mo ni bak mo nanonron. Mga tulong kasi at ani kung nindot ni pagkatimpla, magdula na kag tayo. Wah, nabulag ko bisi makadulag tayo na. Ilong dalot. Wala pagkakainom, malimahon mga tae. Ay kadlo ka na lot. Unsa man ka? Di man ta mahinang nila lang. Ako na siya ta. Ah, pagkasipo. Ikaw ba patlo na ba? May problema. Di ta manulod, way. Di ta mangiskwela ron. Sipa dito. Ay, sabi. Labas na kong gupit sa loob ay pilar mo. Isa pre. Hindot ni mong buhok pre og na jail pre kay para nita naon pre ba. Hindot ni mo pre kay naka-jail ka. Nag-jail ka pre. Ay dili pre, mo ni resulta sa banig pre kay gidligid og maayo. Ay pre, boto ni kagin. Isa pre. Ya tindahan pre, malit nag-jail pre. Para kay para mo kun pa pud akong buhok ba. Malit ta. Ayo. Bitaw part, mamo jud gayon mom jud. Watay nga si Buskin sinog si Kwan bay si Ulid boy. May nana nga ato ka maning gasto. Dili part ba, bisig sumbong na ka mamba. Kawa ka nga nulod. Tama bitaw part no. Kung dapat madaling gyud ni sila nga, di sila eskwela. Mulag. Correct. Sabay bato na to ani damulag. Ah, kabalo na ko. Ato siyang danihon diri inom. Na, tamayo na sila sa kamuang ron. Tamagalot. Mulag. Ayo. Ugam tao pre. Tao gud pre. Buskin Ulid. Tawag mong damulag ba? Sumre toyo ni Elot. Nadi siya ipatila sa yung duha ba nga mega mix. Kati. Unsa man ang mega mix? Kurang bungo-dungo ka na ba? Basta adto na mo. Masukon sa si Aaron. Unsa man din? Tun sa to kadiyot. Tara. Bisig nindot to mo. Sila wala to tang mega mix daw kunuhay ba? Bantay bitaw kalot ha. Oy mega mix dito. Tara, let's go baby. Ay, let's go baby kulira. Mulag. Nanang duha. Oy, dali lingkod. Asa man yung gingon nga mega mix? Asa man yung gingon nga mega mix? Lingkod ay dia para makatilaw ka sa mong mix. Lingkod. Asa lingkod din? Ido, tiluwa daw ko na damulag. Ah, Makani makahilo damulag. ay so sulit yan na. Tilawit. Ka. Di ba no, budget kay part no. Mega mix. Nya karon unsa man imong masulti? Oh! Goods kay Buskinsin, tilwir good. Damit kayo. Patilaw daw damulag. Oh sige, may problema na. Amin ang baso bay. Imo ni shot para sa igat. Dera. Asa damulag? Lag. Delikado man imnon guro ni. Man, Ako ko di magkabalo na hinuktok na kanina. pastilan. Pert. Naunsa naman ka dira? Okay ra part. Saan nga magalanganin pa ka? Tanawa na reaction. Okay ra kay siya. Sige na. Hinuktok mo kaya na. Pero sige lang. Ingon ako. Dami dyan boss ulid. Hindi ba eh? May ino. May ino. Pero hindi na ta magdugay. Eskwila ko biyata. Dito lumulag. Sige may magdugay. Damulag. Eskwila pa mi. Asa mi? Dapat ay ko'y patilaw sa inyo nga Paris ani. Saan ang pinipatilaw mo damulag? Naade kay patilaw din mo. Dali lingkod. Kaya para matilawan dyan din nyo ba? Hindi ka istorya ano ba? Naade si Paris. Bitaw. Karong diya ba kay mahalata kanila ba? Lingkod na. Ano yung Ay, sulo. Kung ano yung pinakadabis Paris, ano ba eh? saan ang puna? Bira! Mega mix. Kapchis! Kachis. Dugo ka ni pre. Saan ang iring? Ikat? Muna siya pinakalami Paris akong mega mix. Yata, tinud ka na damulag. Tanawa ninyo sa epekto ha. Part! Ikaw na part. Pakita sila kung unsa gid the best part. Segunda eh. Oh, jud part, jud kay part. Damulag. Ilawa daw ko ng pares yo be. Susulay problema. Ibis bit bege, ilawa daw ko ni be. Lamian mo isalid. Tig na damulag. Di para makatilaw pud mi. Tiluwa pud mi. Tara! Parisi! Di mo magmahan. Ibuta ka mga bag! Ibuta ka mga bag! Ibuta ka! Dito ta. Dito kayo.
Imulot, imulot, imulot. Laki na bantayan, pre. Lain na ako bati, pre. Bantay ka, pre. Kubi, pre. Lain ka mga bati, pre. Tara yung kauban na to, pre. Ang kamot, pre. Ngusog ng kamot, ngusog. Hindi mo lag, tanaw ganyan mga kauban, oh. Unsa na na? Good shit. Kung sa mga diya part? Bugnom, mga aming part. Pero man lagi na part, kay hapon naman. Bulag! Pantay pare sa tubig gamit. Ay, part. Wala naman din pare sa tong mix part. Palit sa ako. Oh, goods ka part, nice ka part. Sige part, balik din part ha, balik na yun. Lain mong binatasan lagi, pre. Katigit ko ba? Nahulog ako. Uy. Samad. Kanting mabog na kaigit ko. Ito apa day? Kumbod. Gawas lagi sumulot. Ay, ako sa pason sa papart, tayo pa kabalik. Ay, Lot. Kuwan sa ko. Nasa kantoon. Kadit ngis ako. Sabay sa milot. Nasa kalot na. Ako rin pala dire. Ako yung pagano. Uy, pinakalakas nga nila lang. Ako mo kabalik eh? Ito ka sa dagay. Papat may dugay kayo. Hindi balik ko. Ganina ba? Lo, ito. Pero si Kulot ang pinakagahis ito abay. Siya rang wagid naka igit. Nakigit ni kada mulag. Binog ako ra. Bilang kita ra ko siya ko di. Ni ikaw part, asa ang pulutan? Wala kay pulutan oy kay nakaigit pud bi ako. Dili og balay kay ngilo. Pero po rin isa. Kanino kita tanan. Lot na mega mix mo damulag ni matigit-igit man ita. Pagani lo, ako kabalo. Napalpak ka gurto ko sunod. Successful na to. Kawarang isa oh. Siya ang pinakanindot. Ujud ko ano? Pud igit-igit. Pukawa pre. Lot. Lot. Uy. Ako. Sip ni. Ayun. Ito ro. Ito ro, pre. Ako ano eh? Dumi na part. Tae jud. Pagit pa. Ay, wasa ni Kulot eh. Uy, naman. Bro, tuloy ka siya at God ba tula sa iko. Kadamang! Unsa na magalot? Bukay! Tuloy! Di na to kaupunoy! Di na to may gamit! Alam mo na!